Dunay patulunan karon nga moingon sila nga kinahanglan maghinulsol kasi imong mga sala aron ka malangit. Okay. So ang yang gipasabot nga ang repent sa Bible mga guys, mga bay. Ang repent sa Bible is to change your mind or usbon mo imong una. Usbon mo mga paagi. For example, ang imong paagi sa kaluwasan is faith plus work. So mag-repent ka na, dapat faith ra gyud. Okay. Wala siya nagingon dito nga repent of your sins, kinahanglan biyaan nimo imong mga sala aron ka malangit. Now, ang pagbiya sa imong mga sala mga bay, usa na siya ka maayong ginuhatan. Sakto? Good works na, for example, ako bisyoso ko, kinahanglan usbon ako ang or biyaan ako akong pagkabisyoso nya aron ko malangit. So good works na. Nya ingon ang Bible mga bay nga, for by grace kayo tungod sa grasya kamo nga luwas pinagi sa pagtuo. Ug kana dili sa imong kagalingon, kini ang grasya sa Dios nya. Dili sa mga buhat aron walay tawo magpasigar mo. Okay? So ang kaluwasan sa langit mga bay, klaro o tinaw na nagaingon pagtuo lang ni Jesus Christ. Faith alone, okay? O no works. So kung maingon ang usa ka tawo or usa ka preacher maingon siya nga kinahanglan magtuo ka sa Ginoo, magtuo ka sa Ginoo nya, magrepent ka, biya kasi imong masala. Dili na makigit pangayo sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan. Wa ko moingon nga dili maayo ang mubiya sa masala, pero mahitungod sa kaluwasan mga bay, walay labot ang pagbiya sa imong mga sala. Di ka pwedeng moingon nga biyaan ako ang panigarilyo, pag-inom, ang pag-adik-adik, mga bada siya. Wala ko, wala promote nako, pero wala gi-required sa Ginoo ang pagbiya sa imong masala aron ka lang. Okay? Daghang mga tao karon nga nibiya sa ilang masala. For example, pala usa ka pala hubog, dididaan sa doktor nga ayaw paghubog, ayaw panigarilyo, nibiya sa silang bisyo. Pero kasi pagtuos Ginoo, okay? Di sila maluwas. Okay? So, ang point ako diri nga, ang kaluwasan baro sa langit, walay labot ang maayong binuhatan. Okay? Ang kaluwasan, okay, iba na to, maayong binuhatan. Kaya ba nimo mga bay nga, kaya ba ninyo nga buutan sa tibuok nimong kinabuhi? Buutan ka ba? For example, karon adlaw, Christmas, buutan ka hangtod sa tibuok nimong kinabuhi. Kaya mo na inyong gusto ka nga ang kaluwasan baro sa langit pagbinutan. Okay? Kaya ba nimo buutan ka sa tibuok nimong kinabuhi? Ha? Kaya ba nimo nga di ka mamakak? Di ka mamalikas? Di ka maghimog mga foolishness nga mga hunahuna? Okay? Di kaya ba nimo nga di ka masuko? Hindi ka maglagot. Kaya ba nimo na? So kung kana mo yung basihan nimo, good luck. Kay walay usa natong makahimo na. Kay kitang tanan, yung ang Bible nga for there's not a just man upon earth that do it good and sin it not. So walay tao dis kalibutan nga naghimo og maayo sa tibuok niyang kinabuhi, mawala ka kasala. Okay? So kung kaya nimo na, good luck na sa imo ha. Kay impierno jud ka kung di ka matuo sa Ginoo. Okay? Kaya kaluwasan klaro nga pagtuo lang ni Ginoong Hesus. Okay? So walay labot ang imong pagbiya sa imong sala. Repent of your sins. Aron ka maluwas? No. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. So good luck mga bay. Kung kana nga sundo nato nga understanding sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang ato ang pagtuo way kalainan siyawa. Nga naman kay ang pagtuo siyawa, man toy tawag anang di man toy inubanan sa gitawag og maayong buhat. Nga naman kay tuo lang siya, di man siya magbuhat og maayo. So kung tinuod ta nga iyas tong Ginoong Kristo ug kanang midawat tas tong Ginoong Kristo, dapat ang pagtuo nga gihuptan nato dapat buhi. Kung may gitag buhi, St. James chapter 2 verse 14, dapat uban na sa gitawag og maayong buhat. Number 2, kana magong paghinulsol manggod, dili lang kay kana change of mind, kung dili mao kana ang pagtalikod sa tanang mga butang nga supak sa kabubuton sa Dios. Unsa man ang supak sa kabubuton sa Dios, kana paghimog sala. Mao man ang supak sa kabubuton sa Dios. So bisan pag na kay pagtuo, unya pagkahuman wala ka nibuhat og tawag ining maayo, so ang mahitabo niya na nisupak gihapon tas kabubuton sa Dios. Kung nisupak tas kabubuton sa Dios, di gyapon ta makatagamtam ni anang maong gitawag og kaluwasan. Kana man mga maayong buhat, mao mo gud nga ang tubag sa kaayo sa Dios. Kay gikot na gani ninyo ang Ephesians chapter 2 verse 8 nga ang maong gitawag og kaluwasan grasya na sa Ginoo. Kung may grasya, ang Dios mismo ang pinakaunang mihatag. So kung nihatag ang Diyos, kasi may itong buhaton. Magtuok lang ta, magsigal lang ang atong mata, magpito-pito atong mata, kay tungod kinaigras sa gihatag ang Diyos na to. Kasi may atong itubag niya, number 1, faith. Number 2, action. Nga naman kay, dili pwede nga maglingkod ka lang, magtuok, magpitok-pitok lang ato ang tawag ining mata niya, may agluwas na ka. No, dili na pwede. O, kung ang Diyos, kung ang atong amo, nihapta og tawag ining grasya, so ang atong himuon, ang atong itubag is dawaton tong grasya, din syempre na atay gitawag og loyalty. Ug kana nga loyalty, mao kana ang pagpadayag sa atong mga maayong buhat na kung diin nibuhat ta subay sa kabubuton sa Dios. So mao na, so kung mingon ta nga nituo lang ta nya pagka man dili apilan og tawag ining mga maayong buhat, dili importante ang mga maayong buhat, ay wrong. Dili naman na mo igitudlo sa balaang kasulatan. Bisan gani ang mga apostol kaniadto. Mao na ang ilang gitawag og gitudlo, kinahanglan ta mobuhat og maayo.
Ano mabuhat man tag maayo kay kinahanglan sundon ang kabubuton sa Dios. In what way? Walang naigitawag og St. Matthew chapter 25 verse 24 to gitawag og 45. Makita man nato nga magpakaon ka sa mga gigutom, tawag ining painom ka sa mga taong gitawag og giuhaw kana mga mayong buhat man na. So imposible man na nga gihimo na sa Ginoo nga butang or gitugutan na sa Ginoo sa mga butang kung wala na kalambigitan sa ato ang gitawag og kaluwasan. Ang Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 kung ato ang tan-awon mo anay gitawag og objective salvation. Buti pasabot niya na nga dili ta makahimo sa ato ang kaugalingong kaluwasan gawas kun ang Dios mismo mo'y mahimo ni ana kay ang Dios man ang nihimo og ganang pagbayad sa atong mga sala ngadto sa iyahang gitawag og amahan kasi man sila og value mo nang ang Dios mismo ang tawag kaning mihatag or mibayad nya pagkaman unsa mi atong himuon unsa mi atong himuon kay ang Dios na may nibayad ingisin ako faith lang ko mutuon lang ko mulingkod lang po nya pagkaman mapalisong pagto kana na ba okay na no kinahanglan kanang maong gitawag og faith nga giluwas ta pinagi sa grasya dawato ng maong grasya ha mo na kinahanglan og action kinahanglan og tubag mo na sa Catholic perspective kanang gitawag og tubag sa grasya sa Ginoo mo nang mudawat mi sa mga sakramento dawato namang bautismo kay sumada sa Biblia ang bautismo makaluwas dawato namo ang tatawagan Espiritu Santo sa pinasahi nga butang mo nang sacrament of confirmation mabasa pud na sa Biblia kay pinaagi ni ana mas mo increase pa nga atong grasya nga madawat. Number 3 kinahanglan mo kaon sa lawas ni Kristo ngano man kay imong panaginong sa Kristo ang mukaon sa kung unod may kinabuhi walay katapusan o di ba pagkahuman unsa pa kung makasala ni og tawagan ng usab di man magpabunyag pag-usab kay kasara man mahitabo ang gitawag og bunyag Efeso chapter 4 verse 4 mo na kinahanglan ni mangumpisal kay sumala pa ni Kristo St. John chapter 20 verse 23 si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini gitawag og mapasaylo biblikal man apuros imposible man ang gisulat nas balang kasulatan nga wala kalambigitan sa kaluwasan so mo na objectively yes gihatag ni Kristo ang tawag ining kaluwasan pinagasang kamatayon isip grasya gi-offer gihatag nato nga gitawag libre pero kinahanglan ta mo tubag kinahanglan ta mo response. Pinakauna nga tawagan ng ato ang tubag sa Ginoo, motuutan niya. Kay importante ang pagtumoman ang susi sa tanan nga mga butang nga makadawat ta niya gid mismo. And number 2, syempre mutubag ta. Mutubag ta by way of kanabitang preserving our salvation. Pinaagi sa gitawag og good works. Mabita kung hukman to sa Dios, di man ta hukman pinaagi to ang pagtuo. Hukman ta pinaagi sa ato ang gibuhat. Nganong man ka nang pagtuo kabaw na ang Dios nakay pagtuo kay pagtuo nako may perno agad sigurado man na. No, pero kung nakay pagtuo nya di ka mobuhat og maayo delikado kanang grasya nga imong madawat mawagtang man na kay ang sin it is an absence of grace. So mo na kung nakay pagtuo nya wa kay buhat man kung imong ganina wa kay kalainan siyawa kani imong pagtuo nga dili ino ba nagbuhat wa kay kalainan sa demonyo ana dili man importante sa atong buhat sa gitawag og kaluwasan importante oy ngano man kay kanang atong buhat mo na mag-preserve sa kaluwasan nga ato ang nadawat kaya kung oras nga nakadawat ta grasya nya dito mo buhat og maayo mawagtang man na kay makabuhat ng sala mao man na mo man ay punto yon so but pasabot faith tawag ining action kanang action i-preserve ang grasya nga gihatod nito sa tuwa nga libre. So mo na dita magparihan ning mga amigo na to nga bot lang og naunsa nila pagtuwa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.